Sa radio, radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, isa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang pulmonary fibrosis aduna usay nagkarinlaing klase. Kini mao ang idiopathic pulmonary fibrosis o IPF. Kini ang pinakakumon nga klase sa pulmonary fibrosis. Gitawag kining idiopathic gumikan kay wa masayri kung unsa ang hinungdan niini. Ang sagad sa mga nakabato niini, mahibaw-an usab ang mga sintomas kung mag-edad na kini og 50 ngadto sa 70 anyos. Ang maong klase sa pulmonary fibrosis mas kumon sa mga kalalakinhan. Apan mas daghan usab ang gidaghanon sa mga kababayenhan nga nakabato niini. Ang ikaduha maong pulmonary fibrosis nga hinungdan kini sa mga sakit. Ang pipila sa mga kaso sa pulmonary fibrosis mao ang mga autoimmune nga sakit sama sa scleroderma o rheumatoid arthritis. Uman usab ang mga sakit nga gumikan sa virus ug mahimong ang pagpang-aslom diha sa ato ang mga kuto-kuto o ang gastroesophageal reflux disease. Kung diin ang asido gikan sa tiyan, dunay posibilidad nga mosulod usab kini sa mga diha sa mga butang-butang. Pwede usab nga mamahimong hinungdan sa pulmonary fibrosis. Ang lain pang klase mao ang familial pulmonary fibrosis. Ang kondisyon nga gikaingon panagsalamang kini apan ang pagbaton sa maong pulmonary fibrosis, giila kini nga familial gumikan kay dunay duha o kapin sa pipila ka miyembro sa pamilya nga aduna niini. O gituuhan usab nga adunay mga gene nga mamahimong naghatod sa maong sakit. Apan gikinahanglan pa ang dugang mga pagtuon bahin niini. Ug lain pang klase niini maong pulmonary fibrosis nga gumikan sa mga delikado nga sangkap. Adunay mga klase sa sangkap o substance diha sa atong palibot nga delikado sa atuang baga. Mamahimong hinungdan usab kini sa pulmonary fibrosis. Ang pipila usab sa mga sangkap nga pwedeng maghatod og pulmonary fibrosis maong radiation, ang aso gikan sa sigarilyo ug mga sakyanan. Ang pulmonary fibrosis naghatod kini og mga peklat diha sa mga baga nga mauusay magpabaga sa mga tisyo nga nakapalibot og tali sa mga butanganan diha o punduhanan sa hangin. Tungod niini, malisdan nga makaagi ang oxygen paingon ngadto sa mga agianan sa dugo nga mauusay naghatod o paglisod sa paginhawa sa mga pasyente. Adunay mga klase sa tambal nga sama sa mga musunod nga mamahimong makadaot usab sa mga baga ug pwedeng mamahimong hinungdan sa pulmonary fibrosis. Mga tambal nga gigamit sa chemotherapy, mga tambal nga gigamit alang sa sakit sa kasing-kasing, pipila ka klase sa mga antibiotic ug pipila ka mga klase usab sa mga anti-inflammatory nga mga tambal. Aduna usay mga klase sa sakit nga mamahimong maghatod og pulmonary fibrosis sama sa dermatomyositis, polymyositis, mixed connective tissue disease, pulmonya, lupus, rheumatoid arthritis, scleroderma, ug sarcoidosis. Ang pipila usab sa mga nakaingon nga mamahimong maghatod og sakit ning pulmonary fibrosis mao ang pagpanigarilyo, mga genetic factors, infeksyon nga hatod sa virus ug ang pagpang-aslom sa imuhang kuto-kuto, ang asido nga gikan sa tiyan nga mamahimong musulod ngadto sa mga agianan sa hangin sa baga. O ganiya usab ang pipila ka mga timailhan kung ikaw adunay pulmonary fibrosis. Malisdan sa paginhawa,
adunay dry cough, grabing kakapoy ang masinatian, dili maesplikar nga pagpamayat o paghugno sa imuhang lawas ug lakip na pag-ubos sa imuhang timbang, pagpanakit sa mga kaunuran ug mga kasukasuan, pagpanglapad ug pagpangburot sa tumoy sa imuhang mga tudlo diha sa imong mga kamot ug mga tiil. Ug angay usab nga pagkahinumduman nga mga sintomas nga gikaingon adunay managlahi sa matag taong adunay pulmonary fibrosis. Pwede usab nga makaapekto ang grabe nga kasakit sa mga sintomas. Ang pipila sa mga adunay pulmonary fibrosis, mamahimong paspas ang pagginhawa ug ang uban usab magsugod pa nga magkabaton sa hinay-hinay usab nga mga sintomas ug hinay-hinay usab nga mabatunan ang maong pipila ka mga sintomas nga magkagrabe pa sulod sa pipila ka bulan hangtod na sa pipila ka katuigan. Pipila usab sa mga komplikasyon nga mamahimo nga maangkon gumikan sa pulmonary fibrosis maong alta presyon sa mga baga o pulmonary hypertension, pagpalyar sa kasing-kasing ug imuhang mga baga, lakip na ang pagbatud o mga cancer, ug ang mga komplikasyon sa baga sama sa impeksyon sa mga baga bisan na ang hingpit nga pagpalyar niini. Adunay mga kaso sa pulmonary fibrosis nga dili mamahimong kalikayan apan ang mga hinungdan nga nakapalibot ug ang klase sa pagpamuyo nga naghatod niini ug mamahimong mabag-o o makontrol. Ang mga musunod, ang pipila sa mga laka nga angay pagabuhaton aron nga malikayan ang pagbaton og pulmonary fibrosis, sama sa paglikay sa pagpanigarilyo, paglikay sa mga second-hand smoke nga gikan sa sigarilyo, pagsuot og mga face mask o di ba kahauban pang mga klase sa kagamitan nga makatabang sa maayong nga pagginhawa kung anaa sa mga paktoriya nga dunay mga makahilo nga mga sangkap sa palibot. Ug kung nakasinati og pagpanghuot sa dughan og paglisod sa pagginhawa, mas labing maayo nga gilayong mo pa konsulta sa imuhang doktor aron nga di kini mo resulta sa pagbaton og pulmonary fibrosis. Apan nasayod ba kamo nga dunay mga natural nga mga alternatibo nga pwede usab nga maghatag og potensyal nga benepisyo alang sa mga nakasinati niini? Kini ang atong pagasayron sa atuang pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Makabuhay pa rin kamo nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At tiging paghihapon na inyo makauban din sa atong health tips for the day. Nasayod ba kamo nga adunay mga prutas o gulay nga mamahimo makatabang aron nga malikayan ang bibila ka mga sakit sa baga ug makatabang nga kita magpabiling himsog, sama niining mansanas, turmeric, kalabasa, blueberries, kamatis, o lakip na ang tsa, mga oil, o kape. Makatabang usab niini. Mga prutas o gulay nga puno sa magnesium, makatabang aron nga ma-relax o mahupay ang unsa mga pagpanghubag diha sa tuang baga aron nga kita makahinga og maayo. Samtang aduna sa mga herbal nga ginagamit isip tradisyonal nga porma sa tambal para sa himsog nga baga. Sama sa oregano nga aduna kini anti-inflammatory nga makatabang sa bronchial tracts. Ang luya aduna sa anti-inflammatory properties nga responsable aron nga matanggal ang congestion diha sa atoang baga o paglimpyo sa airways niini. Ang ahos nga antibacterial properties naa niini makatabang aron nga mapalig-on ang pipila ka mga properties nga epektibong herbal alang sa atoang baga. Makatabang usab nga mawala ang tract infections, congestions ug ang paglisod sa pagginhawa. Ang turmeric nga adunay antihistamine properties sama sa mint, maayo usab alang sa pagpaayo sa lung congestion ug pagpaalim sa mga sintomas sa allergy. Og aduna usay isa pa ka mga makatabang kaninyo nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka preventive immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga puno
og mga masustansya ug nutrisyon, mga bitamina ug mineral ug fibers sa tuang lawas. Ug kana ang naglangkob sa atong programa ning adlaw, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung aduna mo'y mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto, mamay magtawagan ang hotline 0917-728-1434. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging, moingon kanyo daghang salamat ug sa makausap pa hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Magmakabuhay. Our town, our radio, radyo natin. Hi, ako si Flora Midbe.